Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Maoy padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw kalamay galang nga Miyerkules Pizza Tresina, buwan sa Mayo tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagang tagpagtagad ang mga isyos nga mahilabot ng lungsod, nagbagang mga expose, naguna mga reports, dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karong nga buntaga makigsunan. Unahon ta sa mahigala ang good news. Gumikan mga kaigalaan sa kadaghan nga mga stressful nga mga panghitabo sa atong nasod. Una ta sa good news mga higala, 51 gyud ka mga graduate sa Sugbo ang nahimong top-notchers sa 2026 Licensure Examination for Professional Teachers alang sa elementary level. Congratulations sa atong mga top-notchers. Iman ka na dahil 51 kabok, nasod sa top 10. Nagtay mga higala ang mga top-notchers, mo nang pultindaghanang mga taga-Sugbo ha. 51 kabuok, mga sukid tigpaminaw sa elementary level pa lang na. Samtang niabot sab og 16 ka mga graduates nga mga Sugboanon ang top-notchers alang sa secondary level. Congratulations sa atong sagad mahigala sa mga naa sa top 10, mga taga Cebu Technological University. Atong gi-congratulate mga sukid tigpaminaw, no? O ginaot po ta mahigala nga ang atong mga estudyante maningkamot gyud, no? Mo ni maghatag mga higala og dugang dungog, of course, diha mahigala sa eskwelahan, sa panimalay, sa pamilya o sa mga Sugbuanon mga kaigalaan na ilang gibuhat mga sukid tigpaminaw labi na nga dia sa mga higala sa usa ka state college. They can, no? Bisa pag state college aning kamot mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Kataring pagtagad lubutaga sa atong pagbanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing balita, mga basura gikan sa lain-laing mga barangay sa Dakbay sa Sugbo naglaundok na sab sa transfer station diha sa South Road Properties kon SRP. Straight to the O na po point. niya hindi maayong balita. Mga establishments mahigala sa South Road Properties nagpagulbol, gumikan ini mga higalang kagrabe ka baho niya ng maong nga lugar, gumikan sa naglaundok nga mga basura. Straight to the point. Kataring pagtagad lubutaga sab sa atong pagbanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang sa laing bahin mga sukid tigpaminaw, kadaghanan sa mga Subuanon nga mga magbabalaod padayong nagpakahilom paghatag og rason sa ilang gihatag nga boto sa impeachment ni Vice Presidente Sara Duterte. point. Straight to the point. Sa kauluhan, ubos balay balauranan nakapili na og 11-member prosecution panel alang sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Senate President Alan Peter Cayetano ni pasalig nga dili lang ngayon ang pag-convene og impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte kung matransmit na sa Senado ang Articles of Impeachment. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, Senador Ruben Padilla o Kiko Pangilinan nagkainitay sa ilang sesyon kagahapon. Nahiubos si Padilla nga nasingkahan kini ni Pangilinan hinungdan nga nagplano kini mopasaka og reklamo ngadto na sa Ethics Committee. Straight to the point. Murag nagpersonala naman ni mga sukit tigpaminaw, no? Grabe ang binanggaay sa mahigala sa mga senador. Pakita mahigala sa ilang nagkadaiyang mga paglaban sa pikas o pikas mahigala nga pundok mga sukit tigpaminaw. Kaganta sa nagpagtagad lubutaga sa atong pagaban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang atong pagpadayon mahigala sa paghisgot labot sa change of leadership dito sa Senado. O gingon man mga kagalaan kining ICC warrant batok mahigala ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Straight to the Kaganta point. sa nagpagtagad mga kagalaan sa tuban-uban karon nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ni aning mga kahiubos mga kagalaan, si Ruben Padilla nahiubos mahigala ni Kiko Pangilinan. Si Kiko Pangilinan mahigala ni kalit og kakusog ang tingog og nasingkahan si Ruben Padilla. Si Ruben Padilla nireklamo nga kapwa senador kuno niya nakahimo sa pag-ingon ana. Si Lacson sab nahiubos ni Loren Legarda kay wa gyud kuno mosulti nga mobali na di ay siya og suporta ngadto ni Cayetano.
Straight to the point. Ato ning hatagag pagtagad mga kagalaan, no? Si Loren Ligarda sa iyang kabahin sad mga kagalaan. Talandugon kayo mga higala ang iya sang baruganan kay ang iyang anak Dios ubos baliboloranan gitikdulan og maayo sab. Straight to the Mao point. na nga dunay mga rason mahigala ato ning tiwas og hisgot ro butaga. Dinis to pagkauban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini ugban pang mga isgutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado.